So ako na po di guys, si Ruby Provinciana. So karon guys, padung ako dito sa among silingan kay magluto na ko, nagdako og kutsilyo. Kay man ako mahiwagang kutsilyo nga hait. Dede guys, nabuhi naghangko na. Yung lugwa na dyan siya guys. Kaya nakaginhawa na yung bunga na dyan. Diyan guys, sugod na kong paluto ni Nicole daring kuanhan na siyang gitimplahan. Salamat ni Kadjo sa Bariras Family. So kada birthday dyan darin nilang tanan, ako dyan siyang palutoon. So unang na ako katuwig daring nga sige luto-luto sila guys kada birthday. So, salamat ni Nicole, gitabangan ko. Busy na Kadjo. Salamat ni Kadjo sa kuan, mahal ko si Haldari. Jagahiwa ko karong guys, kanang nilagpad ya. So guys, sana guys, wabad ko naka kuan kay kabilat, kaliwat kanan niyang pagluto. Dari bula-bula. Siya ka ni siya kuan ni kanang prituhon pa ni siya kanang ribs bitaw. Ito pa na sang hasa na sang pabukawan guys, karang para mahumok siya ang unod ba ang sa nato prituhon. So mo ang teknik dala siya kuan kay ganahan sila dani. Mo ni sila ilang may i-request ja. Mapadiri hang gisugod guys ja. Humba ni hang ipakupsa na hanap ni sang timplahan. Ano siya humba. Nabisihan na dari sa sila. Kasi ni kuling kuan sa guys. Raming CR sa. Diyan lagi pang marinit naman yung hadaan yung mga kuan guys. Sanang para nilagpad. So alas 5 pa guys ating habulong din yung taman mas 4 mahuman na kanan. Guys, ang pertuhon pa ni siya. Kanyo. Pero man sa iya mo para iguran na sa pertuhon ba luto na, makaon na. Wato na natin isang hubas guys. Lami na kami ni siya. Ini guys, kuha ni siya banana meat gipalaman og meat. So nga na siya tikna na dayo. So naglusaw si Nicole og harina para kuan butang ng harina dana. Nagaman ko na kaya ito guys, si Boss Jungjung ang magluto og spaghetti guys kay nasa jay ideya sa jang spaghetti. Diya may nakatuka din ng spaghetti. So mo ni lolo sa nag-birthday, so lami ka dun sa mo spaghetti guys. Kanang wa pa ko nakahuman sa kuan guys last nga kani hanggitak ang kuan ni siya kanang Bicol Express. Diyan na po ko ilas nga spaghetti na po ko ilas nga pansit. Yan na kay pahumukon sa na ko yung Bicol Express. Igahi pa ang baboy. Ganiha galib. Ay, baboy nga ka ng buwang na ba? Ay! Suragan ka doon siya kung anong sahol. Sausage. Marami nila kalata na siya pag ako nagluto. Duha, tulo kalata na. Ano dyan tayo na yung kuan lami nang ijahang spaghetti. Kasi siya nagluto ng spaghetti guys. Si Boss Jungjung. Ako gari, Bicol Express. So
So tara guys, nakasakay na mi diri. Salamat sa naghatid dya. Last lagi ni hang giluto ni pansit dya na bula-bula na din. Salamat day ka jud ko ni angki nga gihatid mi. Dya guys, dali jud kog ilis kay aron mo mukhang tao pug dya mo ri hang na kulbot nga sinina. Dya di naman tang-tangan ang hirnit guys kay mga bigatin ra bagilahang mga bisita. Siyempre mga konsihal ko na hang gilutuan guys dya, mga bigatin na dya na sila. Dya mawag ta sa turma ba. Dya sa kuan ko mi guys, resort. One resort guys. Na swimming pool din sa babaw. Na nasa sa barangay Alo. Ano siya oh, dagat oh. Kit kayo sa guys. Hi ni mga chocolate sa sod oh. Nice. Nag-decorate na na. Naulay siya kaayo nga mong chef, oy. Ang Kasi master chef. decorate. Master chef Ruby. Ruby. Nagsasabi. Wow, cute. Nasa ka nag-order na niya? Sa kang Maricar ating. Oh, nice. Kay sud na lang. Diba? Dayon ang unang natutunan. Kuha siya, maha. Ha? Well, okay na lang siguro. Best cake na lang kulang din ha. And then, all this well, picture yung mga bata. Dinner dahil yan. Pag-game dito. Bulan-bulan ani mo din. So today we're celebrating the 6th birthday of Shabs. Morning. So we are now unboxing our gift. Oh my God! Here with me is the Miss Awesome 2011. Gladys Ellen Novo, soon to be the doctor. So, Gabi lang dyan sa taman. So, butan ka dun as the guy, si Jean Cuerda. uy, Jean Cuerda. Si Ma'am Jean Hoy, Cuerda. close na me! Hoy, close na! Hala! Asa isi? Purmutalan, ma'am. Hi, guys! Thank you, ma'am. Hindi. Diyan po yung outfit niya. Ha? Sakto, ay nagabuti niya. Wala ka kadala Sa assistant na hadiya gwapa. Ang assistant nga gwapa. Hi, to my vlog. Hala, giduwan lagi kag duha ka butterfly. Balikan ka. Diyan mo na si host guys to, si Jen Cuerda. Oh my God! Ready na, ma'am! Oh my God! So, gibantayan kayo. Kapanyapon ani ron. Mga mama ko yun sa magtabi kanila kapanyapon. Sige na pamati pa doon kan mga laki diha maghilom ang magtabi pa panyapon ha. Okay, so guys, so bear with us. So let us put our Tito ikaw Tito Lester. Dilomi. In the whole presence of our Lord, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord God, we thank you for this wonderful evening, for the chance to gather together. Lord, we ask you to bless Jib Jib as he celebrates his 6th birthday, and also the parents of Jib Jib. Lord, we bless you. We ask you to be with us today as we enjoy this moment of gathering. Bless also, Lord, the foods that we are about to partake. Bless us, O Lord, and these gifts which we're about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Okay, everybody, let's sing a happy birthday song. So, Chef, can you sing here? Okay. And parents, together with the parents. Together with the parents. Okay, together with the parents. Chan. Together with Chan Chan. Chan and Inday Georgie. Go. So, everyone. Okay, everybody, let's sing happy birthday song. And 4, 3, 2, go. And happy birthday. Tingog tanan. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Jeff, can you blow the cake? Go in. Wish. Wait, I'm so sorry. Okay, right now, best maghatid na mo sa loot bags. Gift giving. Buta na siya, ipahawid pa niya chan-chan siya, ipihatag ko. Ipahawid pa niya. Thank you. Okay. Swimming na. Diya guys, sa kadtong ganahan nga mo ari diri sa Lantawan Resort na nina sa Alo. Diya human na sila panihapon guys, night swimming sila dari kay mga taga-Tabuilyan pud ning na ilang bisitan diya. Dahan salamat Bariras family. God bless and more birthday to come, chip chip.